Lubong ni Christine Dacera sa General Santos City, puno sa emosyon. Atong sara ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, bisan pa man nga nakalubong na si Christine Dacera, padayon daw gihapon ang pamilya sa pagkabot sa hustisya. Samtang ang NBI nakapahigayon na, umihimo na og re-autopsy sa patayng lawas ni Christine. Mibuhos ang luha sa inahan ni Christine Dacera, samtang nanamilit kini sa anak, una kini gilubong Domingo sa buntag. Ang amahan usab niini, igo na lang sa pagako sa lungon sa anak kinsa dili pa madawat ang sayong pagpanaw niini. Mabati usab ang sakit ug kasubo sa mga igsuon, kabanay ug suod nga mga higala ni Christine nga mitambong sa lubong. Dungan sa pagpahiluna kang Christine ang panghinaot sa pamilya niini nga mugawas ang kamatuoran ug mahatagan og gustisya ang iyang kamatayon. Nagpasalamat usab ang pamilya sa tanang nagpadangat sa ilahang pasubo ug mihatag og suporta kanila. Patuloy niyo po na pagpapanalangin sa amin at yung overflowing niyo po na support at comfort na binibigay kahit papano po naiisang pain na nararamdaman namin. Because we really love Laika. She's a very good girl. You know, bakit siya naging flight attendant? The dream she wanted for us is gusto niya lang matur kami ng libre sa buong mundo. Pero syempre yung tanong lang namin, bakit namatay? Yun lang eh. Kahit masakit tatanggapin namin. Yung totoo lang, yun lang naman eh. Nasakitan usab ang suod nga higala ni Christine sa dili maayong komento sa netizens mahitungod sa dalaga. Hindi naman nila kilala talaga si Aika. So, naghihintay na lang kami. Ginagawa na lang namin yung best namin kung paano namin magbibigyan ng justice yung kawalan ni Aika. Samtang nakakuha na og specimen ang forensic team sa NBI ni adtong Sabado sa gipahigayong re-autopsy sa lawas ni Christine. Ug laumang mugawas ang resulta human sa usa ka semana. Bisan giingong kontaminado na ang patayng lawas ni Christine, maningkamot kuno ang NBI nga masuta ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon niini. Kahinumduman nga aortic aneurysm o ang pagbuto sa ugat sa kasing-kasing ang resulta sa unang autopsy report sa medical legal sa PNP. Compromise na yung ibang pieces of evidence dito, considering na contaminated na, nag-deteriorate na. Nagkaroon na ng rapid deterioration yung ibang ebidensya dito. But again, we are not discouraged by that. We will apply the full forensic investigation efforts of the NBI. Naanay listahan ang NBI sa mga occupants sa room 2207 sa hotel nga ginaadtuan ni Christine una siya namatay niadtong buntag sa Enero 1. Nanawagan usab ang NBI sa mga dunay nahibaw-an sa insidente nga mutabang sa paghatag og impormasyon kanila. We assure you that when you cooperate with the NBI, we will give you our full protection. Sumala sa NBI nga kung wala nay mulutaw nga mga witness, mamahimo na lamang daw kini nga evidence-based investigation. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.